grasyang nadawat o sa mayong panglawas sa tibuok pamilya, pamilya pasalamat sa mga successful nga negosyo, pasalamat nga to kang Senior Santo Niño o kang San Vicente Ferrer o kang Santa Lucia o kang Senior San Roque ang napamisa Angel Fejano Cañabano. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o sa mayong panglawas ang napamisa Chris Delga. Pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o sa mayong panglawas ang napamisa Maria Teresa Tapis. Pasalamat sa adlong natawhan ni Claudette Tapia, napamisa Claudette Tapia and family. Pasalamat nga to kang Senior Santo Niño sa tanang grasya nga nadawat. Thanksgiving for the birthday of Mary Angeli Innocentes, ang napamisa Innocentes Margel family. Thanksgiving for all the graces and blessings received offered by Daphne Tagalog. Thanksgiving for all the blessings and good health received of her native family, and Mass for the Thanksgiving for all the blessings and good health received of the Heramel family, and Mass for the soul of Tiburcio Heramel. Ang 19th year death anniversary ang napamisa Heramel family. Thanksgiving for the continued outpouring and saturation of God's goodness, grace, and glory to Arthur Kaya and family, Josefina Kaya and family, Sigchud Kaya and family, Karina and Melinda Kaya, John Felicity Kaya and family, all the people in the business and community offered by Myla Claire Hadi Tiharati. Thanksgiving for the continued outpouring and saturation of God's goodness, grace, and glory to Masdak Hadi Tiharati and family, Myla Claire Hadi Tiharati and family, Ziron, Aquila, and Olima Hadi Tiharati, the Pope and all the clergies, all of humanity, and Mass for all the souls in purgatory, offered by Myla Claire Hadi Tiharati. Petition para sa kayuhang panglawas nila ni Vitaliana Safra o Jose Cardosa na pamisa Cardosa and Safra family. Petitions for the graces of renewal, confession, repentance, forgiveness, reparation of sins, and remission of punishment for the following families: Arturo Kaya and family, Josefina Kaya and family, Sigchud Kaya and family, Karina and Melinda Dimapi Kaya, John Felicity Kaya and family, all the people in the business and community offered by Myla Claire Hadi Tiharati. Petitions the most precious blood of Jesus Christ for the release from curses, to the holy wounds of Jesus Christ for healing of all the wounds, and by the scourging of Jesus Christ for sealing the genealogical tree of the following families: Kaya Hadi Tiharati, Diaw Kaya, Diaz Dimapi, Dimapi Kaya, Mudafi Hadi Tiharati, Hadi Tiharati, Kaya, Dimapi, Diaw, Diaz, Mudafi, and all of humanity offered by Myla Claire Hadi Tiharati. Petitions for the grace of renewal, confession, repentance, forgiveness, reparation of sins, and remission of punishment for the following: Masdak Hadi Tiharati and family, Myla Claire Hadi Tiharati and family, Ziron, Aquila, and Olima Hadi Tiharati, the Pope and all the clergies, all of humanity, and all the souls in purgatory. Petitions for healing and successful surgery of umbilical hernia, offered by Aldwin Noel Tan. Petitions for healing and fast recovery of Nelia Cederusa, for prosperity and good health of the family, for spiritual, emotional, and guidance of the family, and safety always, and napamisa Loreli Karali and family. Daghang salamat og mayong hap. Kalipay ka sa kaluluwa.
kasing-kasing ni Maria, ni anang tiyan mo habili, minturok ang kang nga puti, nga nagpuhis ang tanan, nga kaliwatan ni agad, ug hasta karon puno pa sa mga binilhong bunga, sa kaluoy mo mga liya, kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing ni Maria, ikaw ang arka sa testamento, nga napunan sa misteryo, ay natao diha kanimo, at tunghalang dun nga verbo, paambita kami, Senyora, sa imo nga mga grasya, sa kaluoy mo mga liya, kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing ni Maria, ikaw ang langit nga maanyag nga na. Ang hampas sa katarungan, niliun tanda mo iaguma, imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan, imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan, nga imong gibiyan ang yuta mo og mga tigulang, aron dili masunod man ang opisyo sa imong amahan, imo ka na nga lalang tungo sa Diyos naman, imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan, imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Ang gilaktan mo nga hayuta, ang mga peste nawala, tungod sa kahadlok nila, kanimo sa imong pagpakita, ang balay nga imong gitapunan, sa sunod sa imong gisaan, imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan, imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan, imong giantos pangani, kadtong peste nga makuli, nga sa paamo imong gipati, ikaw da nga usarangani, nagpuyo ka sa kaminawan, pagantos wala makulang, imo kami nga tabangan, San
imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Gilayon imong gituman, ang tingog imong idunggan. O maoy imong gisakan, ang balay sa imong amahan. Apan wala kahilhi, ni atong imong buyan. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Ang uyuan kabalyero na ilis sa amahan mo, siya nang utana kanimo kung kinsa ka ba nga tao. Apan wala mo itugan ang inyong pagkaubalan. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Gipabilang bukadayon, di atong mahugaw nga presyon. Ug diha mo pagahulaton ang imo nga kamatayon. Busa ikaw gipasidunggan sa atong Diyos na gamhanan. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Ikaw sa anghel gidadan, ni adtong usa ka papan nga sa Dios gisulatan sa saad nga dili makawang, nga ikaw ang manlalaban sa mga peste nga tanan. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Ang hampas sa katarungan, diniuntan nga mo'y aguma. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Imo kami nga tabangan, San Roque dakong bulan. Aruni
kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing ni Maria, ang Santisima Trinidad, maugayod ang nagdala sa konsepsyon mong palaran, nasa impyerno ipangurugan, kay puno ka man sa grasya, sa kalibutan kalipay ka, sa kaluoy mo Maria, kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing ni Maria, paraiso kang langit nun, o hardin na malangalon, na hating ubihakan mo, ang mga hatag sa verbo, ng tanaman mong ipalgi, ang bulang na makawiwili, sa kaluoy mo Maria, kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing ni Maria, ni anang tiyan mo hamili, minturok ang kami nga puti, nga nagpuhi sa nga tanan, nga kaliwatan ni agdan, ug hasta karon puno pa sa mga binilhong bunga, sa kaluoy mo Maria, kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing ni Maria, ikaw ang arka sa testamento, nga napunan sa misteryo, ay nagtao diha kanimo, at tunghalang dun nga verbo, paambita kami, Senyora, sa imo nga mga grasya, sa kaluoy mo Maria, kasing-kasing ni Maria, kasing
Ave Maria, inahan namong patrona, og putli nga kasing-kasing ni Maria. Malipayon nga awit nga nagtigom nato karong nga puna, hatagan nato atong inahan, masipag pakpakan, no? Nobinaryo sa piyesta sa atong inahan, Mama Mary, putli nga kasing-kasing ni Maria. Pero karong adlaw dakong piyesta gihapon, piyesta sa pagsaka sa langit ni Mama Mary. Mao nga kita nga makaingon parokya, shrine, nga malipayo nga nagkatigom paghimaya sa Dios pagpasadungog kay Mama Mary. Gikalipay ko nga karong hapuna uban sa bagong team, Father Ben, Father Jerome, Father Jed, Father Sok, Father Henry, gihalad nato kining misa alang sa inyong intensyon. Pakpakan na nato naglabay nga team o bagong team o pastors, no? Uban ni Bishop Tony, usbunako atong misa halad alang sa inyong katuyuan. Sa ngalan, samahan og sa anak, og sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylohon sa atong mga sala dadon unta kaniyang ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
magampo kita. O Dios nga gamhanan, nga nagpasaka lawas og kalag, nganha sa himaya sa langit, sa putli nga Birhen Maria, inahan sa imong anak. Itugot na nga muyo kami, nga sa kanunay magdulong kami sa langit, og mahimong takos nga makaambit sa imong himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi og gari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon, saang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit, ug nakita sa sulod ni ini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahog, dalugdog, linog, ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon didto sa langit. May usa ka babay nga nabistig adlaw ug nagtunog sa bulan, ug gikoronahan siyag napulog duha ka bituon. Hapit na siya moanak, ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing tilimadon nagpakita didto sa langit. May dakong dragon nga pula, nga may 7 ka ulo, napulo ka sungay, ug may korona ang matag ulo ni ini. Gikahig niya ang iyang ikog, ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit, ug itambog ngadto sa yuta. Bibarog siya sa atubangan sa babayeng hapit na manganak, aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babay ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga hingpit kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Mikagyo ang babay ngadto sa kamingawan, diin ang Dios nagandam kaniya og dapit, og didto at imanon siya sulod sa 2,200 ug kanuman kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon. Ania nagayud ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na gayud sa Dios ang gahom niya ingon nga hari. O gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarug sa atubangan sa Dios, ug nagsumbong kanila adlaw o gabii, gihinginla na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Nagabaruk ang rayna, diha sa imong tuho, dinayanan ug pulawan. Ang rayna nagapahilo na
sa imong tuo. Diha sa bulawan sa upir, pamati o anak nga babae ug tan-awa, ipabong ang imong dunggan. Ikalimti ang imong lungsod ug ang imong balay sa imong amahan. Pusat tinguhaon sa hari ang imong kahaniak, kay siyaman ang imong Ginoo. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay, kasadya, nalulud sila sa palasyo sa hari. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Korento. Apan ang tinuod mao, nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pagsalig nga kadtong nangamatay, banhawon usab. Kay ingon, nga miabot ang kamatayon, pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw, pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan, banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo may una sa tanan. Unya, musunod kadtong iya ni Kristo inigabot niya. Unya, moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga autoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglang maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway, ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon, mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo.
ang Ginoo mana kaninyo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Wala madugay nangandam si Maria midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel, misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya mingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay hinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dakong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapetason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga paupsanon. Ibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Ituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon. Ug nahinumdom siya pagpakita kaluoy kang Abraham. Ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kangturan. Nipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pabilin lang manindog para sa blessing. Mga hinigugma diha ni Kristo. Uban ni Bishop Tony, gikalipay nato pag padangat ninyo ang atong malipayong pagbati karong adlaw. Happy Fiesta pagsaka sa langit ni Mama Mary. Happy Fiesta ninyong tanim, Father Ben, Father Jerome, Father Jed, Father Sok, Father Henry, no? Gihalad din ang misa alang sa inyong katuyuan. Malipayon ako tungod kay naglabay nga 3 Agosto. Nagkatigom kita dinhi aron paghalad gyapon sa misa og pag-consecrate, no? Ni nga tong mural ceiling, ni mga painting, no? Nga para nato kining atong shrine matahom, pero labi nga matahom og labi nga angay sa katahom ni Mama Mary, mao
nga sa akong personal, gusto na ako sulito ng akong pagbate. Siyempre, atong Vice Mayor Pinia, og ninyong tanan, no? Congratulations tungod nining mas matahom nga simbahan nga shrine, Our Lady of the Sacred Heart or Heart of Mary, no? Kaninyong tanan. Congratulations tungod mas labing matahom nga simbahan ni Mama Mary. No? Congratulations ninyong tanan. Amen. Mga hinigugma, gi-komentaryuhan ako ang matahom nga simbahan tungod kay dunay pari nga misulti nako, Archbishop sa Iloilo, daghan gihapon matahom nga simbahan. Pero kung atong obserbahan, dili tanan, no? Ang ilang siling may painting. Kung makapasita mo sa Iloilo, daghan, no? Daghan tahom, pero sa Cebu, daghan gyud ang tahom, no? Pero labi na kay mas matahom tungod kay may mural painting, no? O saan niini ang atong bagong mural painting sa atong simbahan. Daghan dinhi sa Iloilo, tanawon nimo sa gawas matahom bisan gani Miagao, no? Cultural Heritage Church gihapon, UNESCO, pero tanawon nimo sa taas, dili ingon ini nga may matahom nga mural painting. Mao nga akong punto, I hope we appreciate and I hope we thank the Lord kay para nato mas angay pamalandungan balay sa Dios, balay alampuan, shrine ni Mama Mary, mas matahom una-unaon, palibot nga tanan matahom from the retablo, altar nga tanan, pati pa, no? Magtangla ikaw sa taas ang matahom nga mural painting. Mao nga osbo nako kay may nagkomentaryo sa Iloilo daw daghan pero dili pareha sa Cebu, no? So osbo na nako ninyong natong tanan kay Cebuano naman ko, no? Cebuano nako ha. Salamat og praise God tungod nining matahom nato nga shrine ni Mama Mary. Amen. Tungod kay matahom kini, ang Dios nagpuyo dinhi shrine ni Mama Mary. Ang akong sunod hangyo, unta ang Ginoo dili lamang magpabilin dinhi. Unta ang Ginoo magpuyo gihapon sa atong kasing-kasing. Si Mama Mary uban gihapon sa atong tagsa kapamilya, labi na sa atong mga pag-ampo, atong pagrosaryo, no? Kay kung nang atong pamalandong pahuna-una, ang Dios din lamang pero kutob ladiha. Pagbalik sa balay, no? Wala na, dili maayo. So ang akong punto, salamat kung atong pamalandungan matod pa ni Archbishop Theophilus Kamumot, God is in the heart, no? So unta tungod sa atong gugma, tungod sa atong mga pag-ampo, pagrosaryo, o lain pa mga buluhaton, unta ang Ginoo og si Mama Mary dinhi og diha gyapon sa atong tagsa ka panimalay, sa atong mga altar og sa atong kasing-kasing. Amen. Mga hinigugma, karong adlaw gihimaya nato ang Dios og gipasidunggan si Mama Mary sa iyang pagsaka, sa iyang assumption, siyang pagsaka sa langit. Importante kining piyesta. Tungod kay nining piyesta ang iyang kahulugan. Kung ang kamatayon epekto sa sala, si Mama Mary human sa iyang tawhanong kinabuhi, wa madunot. Kita, maingon kita, sa abog kita gikan, sa abog mapauli. From dust, we were taken from dust, we return. Mama Mary, kauman siyang tawhanong kinabuhi, gipasaka sa langit, lawas og kalag. Kay nganuman, kay dili angay, wa sa mahilabti sa buling sa sala, dili angay nga madunot siya, nga mao ang epekto sa kamatayon. Og, kung pamalandungan nato, kung pinangga siya ni Jesus, kung si Jesus mismo diha sa nga gilansang sa krus, uban atong kawatan, o atong kawatan maingon, Ginoo, o Jesus, kung hinumdumi ako, kung didto ka na sa imong gangharian, maingon si Jesus, nagasada ko nimo karong adlaw mismo, uban ka nako. Kung ang kawatan, uban dayon ni Jesus, labi na si Mama Mary. Amen?
Di na kita magduda si Mama Mary, human iyang tawhanong kinabuhi, gidala dito sa langit. Assumption. Mao kini ang piyesta nga atong gisaulog karong adlaw. Mga kaigsunan, ano man ang kahulugan niini alang natong tanan. Karong tuiga Jubilee Year. Ang tema, hiniusang panaw with journey in synodality. Nga buti pasabot, na panaw kita nining kinabuhi sa pagtuo, paglaom o gugma, ug ang tumong nining tanan nga unta mapalangit kita. Kay ang pinakadimalas nga matabo nga di kita palangit. Pero obispo, pari, teacher, madre nga tanan, kung man ang atong tawhanong kinabuhi, palangit kita. Mao kini ang labing maayong matabo alang natong tanan. Amen. Og si Mama Mary dito sa langit. Dito sa langit. Pero bisan dito siya sa langit, tungod dining piyesta sa Assumption, sayod kita lain-laing istorya sa pagtuo, time and again, nagpakita sa dinis sa yuta. Matod pagani ni Saint Teresa of the Child Jesus, I will spend my heaven by doing good on earth. Mao gyapon si Mama Mary, sa langit siya, pero daghangi gayon, mapakita pagani sa yuta, aron ipahinomdom nato, nga gitabangan niya kita, pakadto sa langit. Amen. Pananglit lamang, pagpakita sa Guadalupe, ang iyang message, unta makonvertir, labi na ang daghan, nga sayop ang pagtuo, mga Aztecs na konverter linibo. Nagpakita sa Fatima, mensahe sa pagbasol, paginulso sala, pagampo, pagrosaryo, paghalad santos nga misa. Nagpakita sa Rudibac, miraculous medal, ang iyang message, duol mo nako, kay sayang kamot na gikan grasya, gikan sa Dios. Sa iyang pagpakita gihapon sa Lourdes, tanan, gugma, pagampo. Ngano man, kay kinsa pa man ang gusto nga ang mga anak mapalangit, labaw kaysa atong inahan. Amen. Mao nga, unta sa atong panagtigom karon, kung si Mama Mary dito sa langit, ang iyang kasing-kasing, iyang gugma, alang nato, ang iyang pangandoy mao nga kita gihapon mapalangit. Og ang pahinumdom niini mao ang atong pagtuo og labaw sa tanan pagsunod sa kabubuton sa Dios. May usa ka inahan uban niya anak nagsakay sa eroplano. Pagabot dito, wa magdugay gin-announce, please sit down, no? Fasten your seat belts kay malupad na eroplano. Ang bata ka excited, suroy. Ingon sa flight stewardess, ma'am, your child. Ingon siya, mama, sige miss ako, bahala, ayusin ko lang mga dala. No? Pagkatapos maayos, ingon niya, JR, yes ma'am, do you love me? Yes ma'am, please sit down and fasten your seat belts. Ingon siya, tawa mga tawo kay usala kasulti ni mama niya sunod ayon, yes ma'am, no? Do you love me? Ang akong painumdum nato, kung love nato si Ma'am Mary, unta, ang atong kinabuhi masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Amen? Sa atong pagpadayon sa atong misa, osbonako, malipayon kita karong hapuna, pagsaulog piyesta, pagsaka ni Mama Mary sa langit. Sa atong panaw sa pagtuo, unta, matod pa, sana all, no? Palangit kita. Sana all. Matod pa ni Leon Bloy, the only ultimate disaster ang labing malasang tanan, kundi kita palangit. No? Pero kung palangit kita, lain-laing profesyon, lain-laing abilidad, lain-laing mga buluhaton. No? Basta langit atong puntariya, uban ni Mama Mary. Unta, sa panaw sa pagtuo,
pinaagi sa atong paghimaya sa Dios buhat nga maayo pag tinabangay, pinag-inigsuunay, pagdala kadait, pagdala kauswagan sa katilingban, pagdala kinabuhi nga Diyos nun. Kining tanan mao'y pamaagi aron ang atong panaw pakadto sa amahan. Amen. Mga inigugman ninyong tanang nga nagkatigom karon, osbunako, congratulations tungod nining atong mas matahom nga shrine. Matahom, no? Tungod sa inyong gugma sa Dios, gugma kay Mama Mary. Congratulations, ugonta, si ang Ginoo magpuyo dinhi og sa atong kasing-kasing og sa atong panimalay. Unta ang bunga niini mao'y atong gugma sa Dios o gugma sa kadatagsa. Agunta ang puntariya niini mao'y atong panaw nga magdala nato sa himaya sa Dios. Kanyong tanang nga nagkatigom karon, dagang salamat. Nalipay ako, dako na kaning simbahan, puno, dagan pa standing room, no? Dagang salamat, unta si Mama Mary, inahan nato sa iyang kasing-kasing nga mahigugmaon, mag-ampo alang sa atong kayuhan, o alang sa kadait, kalinaw sa atong komunidad, sa atong parokya, o sa atong simbahan. Ninyong tanan, Happy Fiesta, pagsaka sa langit ni Mama Mary, advance Happy Fiesta sa Minglanilla ninyong tanan. Atong ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo iyang nakabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagaling ko sa tuo sa Diyos nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasaylohan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga hinigugma, binayaw, lawas o galag ngadto sa langit, si Maria, midanag nga dakong ilhanan sa atong tunhayang kaugmaon isip simbahan, sa atong kaugalingon sa pagpanaw padulong niya ng langit nung gingarian, dado nato ang atong paggampo ngato sa Dios Amahan. Ug moingon kita, Ginoo, uban sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Ngang simbahan, mulantaw isip simbahan, mulantaw kita sa unahan, ngadto sa kabanhawan, nga gisaad sa atong Ginoo, magampo kita. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, mamahimong instrumento sa kalinaw, tali sa mga kanasuran, magampo kita. Nga ang mga Kristohanon, makakaplag og kahiusahan, alirong kang Maria, ang ubos nga sulugoon, nga gibayaw, ngadto sa himaya, magampo kita. Nga ang mga masakiton, makakita og paglaom diha sa himaya, nga naangkon ni Maria, magampo kita. Nga ngunta ang isipon,
nga takos og mapuslanon, alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban kang Kristo, aron magsadya sila, uban sa atong mahal nga inahan, ug sa mga santos. Magampo kita. Ginoo sa langit ug sa yuta, among gipadangat nga nakanimo ang among mga pag-ampo, tinabangan ni Maria. Ang unang magtutuo nga gitawag aron muambet diha sa himaya sayang nagmadaogong anak, si Kristo, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo araw ng ako ug ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Ang halad sa among pagalagad, may dangat unta diha kanimo Ginoo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasaka nganha sa langit, ang among mga kasing-kasing nga nagdilaab sa kalayo sa gugma, mangandoy unta kanunay kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angayog matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tungod kay karong adlaw gipasaka sa langit ang Birhen inahan sa Dios, nga maoy sinugdanan og larawan sa pagadangatan sa among simbahan, og kaligon sa siguradong kalauman og kahupayan alang sa imong mga tawo nga nagapanaw pa nining kalibutan. Husto gayod nga ikaw mibuot nga siya nga sa kaibulungang paagi nagpakatawo sa imong anak, nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi, dili gayod makatilaw sa pagkadagta sa lulubnganan. Busa uban sa mga anghel ug santo sa langit, nagadayeg kami sa imong himaya sa kalipay sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kugalingon mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug maingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang paniyapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nining ngadto sa iya mga tinun-an og maingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusad diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang amaympi kami diha sa gugma, uban ni Leon XIV, among Papa, ni Alberto, among obispo, tanang mga kaobispuhan o mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay malaumon nga mabanaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kami tanan mo kami nga ngayan nga makaambit sa kanabuhing tunhay, uban ni Maria nga nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, tanang mga santos ug mga martires nga nagatuman, sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug gamay ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kanyang diya kaniya, gihatagan ha kanimo, makagagahom nga Amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, paday ngalan, umabot ka among gingarian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa'yo ta, mayroon sa langit. Namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, upasay luha kami sa among mga sala, maingod nga kami nagapasaylo, nakasala ka namo,
o dili mo kami itugyan sa mga pamilay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa mong kaloy, malikay kami kanunay sa sala, og milayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo naging ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababoton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay. Please, please. Please, please. Sa Diyos na nagawagtang sa mga sala. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Kaya maklawat kanino. Bulong lamang. Ayaw ko. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament.
I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Mag-ampo kita. Tapos na kami, mga lawat, sa makaluluwas nga sakramento Ginoo, pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, nga gipasaka sa langit. Mahidangat unta kami sa maya sa pagkabanhaw, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Blessing and giving of tokens to hermanos and hermanas of the day. Akong giauhag ang mga hermanos ug hermanas sa pagpamarog at tubangan sa altar. Honorable Sandra Pingol, Captain and Mrs. Servando and Justin Flores, Engineer Cesar and Mrs. Mila Misador, Agustinian Recollect Sisters, Mr. Emmanuel Sr. and Mrs. Christine Rayo, and Honorable Ramon and Mrs. Melchora Larobis. Pagampo alang sa mga hermanos o mga hermanas. Langit nun na mga amahan, nagasimba o nagadayig kami kanimo. Benisuni kini mga hermanos o hermanas, aron pinaagi sa imong grasya, sa kanunay, magmadasigon sila sa mga buhat sa kaluoy o pagkamanggihatagon. Benisunan usab kining ilang mga tokens nga maoy magpahinumdum kanila sa imong gugma o kaluoy. Himua nga pinaagi sa pangalian ni Santa Maria nga Birhen, diya sa iyang putli nga kasing-kasing. Makabaton sila sa iyang mga hiyas sa pagkamapaubsanon o pagkamasinugtanon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Masipang pakpak alang sa atong hermanos and hermanas of the day. Daghang salamat. Mga pasalamat sa ngalan sa team of parish priests, Father Henry Bascones, Father Socrates Cabanig, Father Jerome Yu, Father Gerardo Matela, ug Father Benjamin Trazo, among itunol ang among kinasing-kasing pasalamat sa tanang nakatampo alang sa kalampusan nining atong pagpahigayon sa ikaupat nga adlaw sa Misa Novena pahinungod sa 10 nga kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria ang atong patrona ug ni Senior San Roque nga atong segundo patron. Salamat sa atong mga mass servers, lectors and cantor, extraordinary ministers of Holy Communion, parish grand choir, og children's choir, altar servers, usherettes and collectors,
Cofradia del Santo Niño, ug sa atong Social Communications Ministry. Sa atong mga offerers, ang tanang mga kapilya nga sakop sa Zone 4, Barangay Kadulawan, Immaculate Heart of Mary Academy, and Augustinian Recollect Sisters, tanang lay-mandated organizations, ug sa sangguniang barangay, pinanguluhan ni Barangay Captain Winifredo Yunzon. Daghang salamat usab sa atong food sponsor, nga sila si Engineer Abelardo and Mrs. Filomena Selma Caniedo, ug sa atong fireworks sponsors, nga sila si Barangay Captain Kelvin Onabia ug Mr. Rogelio Riroma. Sa atong mass sponsor, Engineer Alan and Mrs. Flor de la Serna. Masipang pakpak, pasalamat kanilang tanan. Daghang salamat usab sa makanunayong pagsuporta sa local government units sa atong lungsod sa Minglanilla, pinanguluhan sa atong talahurong mayor nga si Honorable Mayor Attorney Rajiv Inad, uban sa iyang kaabag nga si Vice Mayor Elanito Peña. Mga igsuon, malipayon og buhi kaayo no ang atong kasaulugan karong gabiuna, no? Diha sa atong pagdaig sa Dios, paghimaya sa Dios, pinaagi sa atong pagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria, sa putli nga kasing-kasing ni Maria ug ni Senyor San Roque atong segundo patron. Unas tanan atong ihatag sa labing makagagahom nga Dios ang pinakamasipang pakpak. Masipang pakpak-usab sa mahal nga Birhen Maria ug ni Senyor San Roque. Salamat atong tanan, ilabi na sa atong maampuong presensya, kay kini nakapuno no sa kabalaan ining atong kasaulugan. Ato sang pasalamatan ang atong mga kaparian nga nakikiusa karon sa atong kasaulugan, ilabi na nini ikaupat nga misa novena pahinungod sa mahal nga Birhen, sa putli nga kasing-kasing ni Maria ug ni Senyor San Roque. Salamat ni Father Evaristo Asado sa Mary's Little Children Community, ni Father Loreto Humawas, kanhi Kura Parako member sa atong team ministry, ni Father Jerome Yu, atong kasamtangan nga Kura Paroko, Father Socrates Kabanig, Father Henry Bascones. Hatagan nato silang tanan og masipang pakpasalamat. Dako natong kalipaysan nga karong gabiuna nini itong Santos nga misa, gikauban nato ang Auxiliary Bishop Emeritus Archdiocese of Cebu, Bishop Antonio Raniola. Paglabaw sa tanan, gikalipay nato no bisan sa daghan kay niyang schedules, no? Apan pangandoy nato nga maghimo gihapon sa kabahin no sa atong kapistahan karon, no? Bisan sa daghan niyang schedules, no? Nya nalipay kay ko no nga bisan sa daghan na kayong nakahilerang mga schedule, gihatagan gyud ang panahon sa atong arsobispo. Mga igsuon, hatagan natong masipang pakpak pasalamat, Most Reverend Jose Espalma Didi. Ug kanatong tanan, ipadayon unta nato ang ato ang pag-ampo o pagtinabangay nining atong pagpadayon paghimaya sa Dios uban sa mahal nga Birhen Maria ug ni Senyor San Roque. May gabi natong tanan. Salve Regina,
exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dolces, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Oremus omnipotens paterne Deus, qui gloriosa Virginis Matrice Maria corpus et animam, Odinium Filitu abete calame fecemere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, dat cuius commemoratione litamur, ius pia intercessione per instantibus malis, et a morte perpetua liberamur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium Maria et semper nobiscum. Sayod kita sa dakong gugma ni Mama Mary, awitan nato awit sa pagpasalamat. Dagang salamat, Maria. Dagang salamat sa imo kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan, sa imo kaayo, sa imo pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat. Sa imo kaayo, sa imo pagmahal. Kanimo kami ang Ginoo mana kaninyo. Ang Dios nga pinagi sa paganak ni Santa Maria na higugma pagtubo sa kaliwat sa tao, maghupungunta kaninyo sa iyang panalangin tubag. Sa kanunay og sa tanang dapit malabanan unta kamo sa Birhen pinagi kang kinsa nahimo kamong takos pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi tubag. Og kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon pag saulog piyesta ni Maria, magdalaon ta sa mga gasa sa kalipay nga espirituhanon tubag. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, og Anak, og Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Ihatag nato sa Ginoo kay Mama Mary Sr. Sandroque. Masipag pakpakan na pepista.
Amen.